bloodless. Pero kung sa tuoy, atong kalipay niinig palawon sa Kwaresma, ato makang sa ulubon ang iyang pagpasakit, ato makang sa ulubon ang pagkamatay sa Lord Ginoong Kristo. Niinig Kwaresma o sa may nakapalipay niinig. Ang nakapalipay niinig, ang kanamang katapusan, kanamang pagkahuman na mamatay ang atong Ginoong Kristo, mabanhaw siya. Sa ato paniay, ang atong Kristohanong kinabuhi, ang ending kanunay, happy ending. Sa ato paniay, murang Ginoong fairy tale. Kaya kung sa mga fairy tale, di ba magsugod man na siya, once upon a time, o kaha, long time ago. Pero kung sa ending, and they live happily ever after. Ingon ana ang kinabuhing Kristohanon, ang sangputan, ang lintunganay, kanunay kadaugan, kanunay kalipay, pagkabanhaw. Kaya dili sa Ebanghelyo, gipakitaan kita na ang sala dili mao'y katapusan kapulong, kung dili kapasayloan sa sala. Forgiveness, reconciliation, mauni siya ang dominar. Nagisultihan kita may tungkol diining sambingay sa usikan na anak. Pero kung atong sutaon, tanaw na ko bitaw, sakton ang sambingay, mangutala takin sa may usikan sa duha. Ang anak o ang amahan. Muna itong ipangutana o niya, kinsa man sa duha ang pas-usikan. Tanawar agon ha, adunay duha ka anak. Kung ikaw ginikanan, kahibaw ka sa kalidad sa imuhang anak, kahibaw ka sa kalaki sa imuhang anak, kung kining anakan ni kapiyalan manako ni ulili, usa ka pamahagi ni anak, pagutang na kung isang gatos diya sa imuhang kurdiso, tanawang mawala ka na ulili. Kung nakay bumutan na anak, di na mawala. Pero nakay hilabtan na anak, mawala ng imong gibilin. Wala mga inahan, mga ginikanan, kahibaw sa kalaki sa ilahang anak. Mao ni kining amahan din sa Ebanghelyo, nasayod siya o kung sa ngamatang naa siya, naa ang iyahang anak, ang iyahang kamanghuran. Nangayo nagbahin. Naanay iliyan ang mahal kung saan niya ning bahin niya. Pero, bisan pa man, iyang ibahin ang iyahang katigayunan. Ihatagan niya kung sa ipangayo sa anak. Tanawar ang kabanyaga sa iyahang anak na mangon. Nangayo nagbahin sa katigayunan na buhi pa ang amahan. Galurat pa ang iyahang mata, ipangayuan na siyang bahin, insulto ng dako. Kaya sama na itong Pilipino na mga humiyo ay unana. Unya na bahino ng katigayunan kung ang duha mismo ang mga ginikanan patay na. Pero sa may kibuhat sa manghod, mula siyang bingon gatay, alam na ako, patay ka na, ambi ang akong bahin. Mao na ang ibahin sa amahan. Muna pagbahin, tinuod yun. Mabilakaw ang anak, iwaldas-waldas ang iyang halin, hangtod ka niabot sa punto, na nahurot o gasto sa walay hinungdan sa mga butang. Kunya, hangtod nga miabot ang gutom niya itong lugar. Wala siya makaon, wala siya trabaho. Mao na yang ihimo. Nagpakimaluoy siya sa usa ka tao na kung kahatagan mo siya o empleyo trabaho. Mao na gipadala siya sa uma. Ya dito gipamantay og baboy. Kunya kining baboy sa mga Hudiyo
Nasayon akong sani. Dili sila mukha o baboy kay hugaw man na. Kunya kung ang baboy hugaw, kaya ikaw nakatiman sa baboy ka hugaw, mas hugaw ka pa. Buot pasabot ang dignidad sa anak nga lalaki, ning abot sa punto nga perting babaa kayo, gihagod kayo siya sa pagkawalay nahon, walay hinungdan, wala na bili ang iyang kinabuhi, mao na nga nakaambo siya. Mingon siya nga sa balay sa akong amahan man, niulti mo ang katapang namo nindot kaon, apan ako, bisa na lang lao, bisa na lang parina, bisa na lang bimig, bisa makakaon, ipakaon sa baboy. Minsan ka, uli ko, aniyon ako pagjaming akong amahan, iyon ako katay, nakasalat ko sa Diyos o kanimo. Dili na ko amayan matawag ko ngayon mong anak. Ilhan na lang ako nga isa sa imuhang mga sinuhulan. I-rehearse niya niyang isulti. Kita bitaw sa aking mag-umpisan no. Ato man ang andamon na kupaw galingon. Bukod sa atong isulti sa pare. I-rehearse na to. Pinabaw ito na lipauli ang mangkod, lipauli ang anak. Sa layo pa, nakakita na ang amahan kaniya. Sa ato pa, magkakaroon niya, ang amahan mo ato sa balkon sila ng balay. Kaya dito magsiktan ako, kaya basi ko sa kadlaw ni anak, bumalik ang akong anak. Iya nga batik. Sigurado na niya nga bumalik ito ako ang anak, sure ito. Nagaantang ng linaming na baka. Di ko ka maglugay o laming anang baka. Di ko ka maglugay na nanay. Mamatay lang, hindi mo makaton. Pero siya sa kanon ay nag-andam kay sure ang mamahan, bumalik ito ako ang anak. Kung tinuod man, layo pa. Nakita na niya. Kita siya kinsa maning nagkakitlay, pamilya man sa kuwa. Ang iyang sinina, hukaw na kaayo, nakakisik-isik na. Nalagong na kaayo. Pero iyang ngayon nga iyang anak. Mao to kadingha, dali-daling bisugat. Bisugat ang iyang amahan. Iyang mao to katong giandam-andam sa anak. Mao na to iyang isulti. Pero tanawa ang sa gipahimo samahan. Mili siya, dali, isulod sa iya ako po ang bisting na nito. Singsing, isulod ang singsing sa iyang tulog. Sa pag-usi siya, pasuuta siya sa sandalyas. Kung maayo ka inuhang pangisip, padayon na sa balay, dito luguri sana, paligua sana, una inisip. Sukato dahil mo siya, pupo, bistihan dahil mo siya, wakailis. Pero mamanay tungkol sa sukilanon. Nga amahan, dili na makaibaw sa iyahan, kung sa'y agayang buhaton, tungkol sa kalipay. Gidaon kayo siya sa kalipay, mawa na siya nakaibaw sa agayang buhaton. Sa kalipay, sa amahan. Yawa ko, nagkumbira sila. Niya dayon, ang magulang, gikan sa uma. Nakadungog siya, isa man yung gabidyogi, nanganta man sila. Mao to, yang ipamutana, gisultihan siya na ang imuhang mangurod, nakabalik na. Nagipaihaw ang linaming na baka. Pwedeng ulbuhan niya, pwedeng sukuan niya. Gadumiti siya sa pagsulod sa balay. Mao to ang amahan, gawas na po
iyang isugat ang iyang anak. Kung iyang ialam-alaman. Pero nagasulti pa ang anak. Hindi siya tayo tanawa ron. Sa tanang higayon ba, naarap ko uban mo. Pero sa may mong gihimo, yun di mo kanbing ba, mag-birthday ko, di ko di mo ihawan. Araw-araw na kayo pagtiti, pakaon na kong mga bisita. Pero kanang imong anak, humana giwaldas-waldas si kuhang-waldas sa mga darutan na babae, namutan na tayo sa mga puro pagkahimaw sa magbuwang ko, magiwaldas-waldas to niya to sa darutan na babae. Nawa ba yung masunting sa Ebanghelyo? Giing ng lataman, gigasto to sa walay nahon nga hinungdan. So nag-accuse, gatunog-tumo, gabutang-butang ang maguwang. Kaya kung siya pa to, mo to yung haton. Mo to yung ihimo, i-accuse niya iyang manghod. Pero wala na siya nila nga iyang manghod. Wala na. Mingon siya, kanang imong anak, humana ipawaldas-waldas ang iyang kalim. Wala siya niya angkon, para niya naputol na ang relasyon niya o sa iyang manghod. Wala tayong malaking suon na relasyon. O mingon siya, kanang imong anak. Pero gikoreksyonan siya sa iyang amahan. Ning siya nga anak, ang tanang mga apuha, magkatigayunan imo man, sa ato pati ay kinimo, sa dugay ng mga panahon, wala na inyong inuhay mong paugalimon nga anak ka. Imong ipakaingon nga sulubuon ka lang, wala ka nalipay ni anak, anak ka ka. Pero kinahanglan na magsaulog na ba? Kay ka na imong manghod, nakasala. Ang imong manghod na wala o karon nakaplagan. Ang imong manghod patay o karon buhi. Ang amahan niingon sa maguwang na walay sala na makapaputol sa atong relasyon sa uban. Walay sala na makapaputol sa atong relasyon isip pamilya. Wala. Kaya bisag unsa pa iyang nahimo ka sala, magpabilin siya na imuhang igsuon. Sama lagi ina ko na siya nga ako ang anak, imo po siya igsuon. Bisag unsa pa na kadako ka sala kaya nahimo. Pero magsilibrar na kay nawala siya karon nakaplagan na. Hindi nahuman ang sukilanon. Nahuman ang sambingay. Wata kahimaw kung ang maguwang hingdayon magyod ngadto sa balay. Na open-ended ang sugilanon. Pero gituyo ni naingon ani tungod kay kining sambingay mahitungod po ni sa matag-usan nato. Kay sa ubang higayon sama kita sa maguwang nga anak. Sa lain po nga higayon sama kita katong manghod nga anak o kaha sa ubang higayon sama kita kamahan. Istorya man nato ni. Istorya man nato ni anang nagkuwan kita sa pamilya. Nga dayon gusto tang lumalayo o dayon umalik ta. So kilanon man ang nato. Kung bisan galing sa ato ang pamilya mahitabo mana. Di atong gagmay pa ang mga anak, bukuyog na kanunay sa mga kinikanan. Tana maninmata, bukuyog. Dali na, makaon na ta, musabay. Tana maglaag ta, muapil. Tana mananaw tag TV, akil ko siyang tanaw. Tana mamakasyon ta, muapil ko bakasyon. Pero muabot ang panahon, nga gusto na sila na maglahi. Matingalan na lang kanaon sa maningamo ang anak, na di na mo sabay na mo kaon, di na mo sabay yung simba, di na mo sabay kanaon TV, kung mula ang lahi, kay gusto ato sa iyang mga barkada. Kanuna yan lang wala sa balay, may nalang ay nagkakubig, nakubos sila o puyok sa balay.
Pero kung wa pa, tuwang dagway sa laing balay. Kaya kung may mga problema, di ka na makahimaw. Ang makahimaw lang sa problema, lumang tao. Kaya dito ka na lang masayot sa uban. Kana na bilang mga teenagers, mo na yung panahon mo declare silang independence. Sama na kaitan mo na, tayo ang mga kinahanglan ninyo. Ayaw na kubuti kung sa'y isuot, ha? Ayaw na kubuti kung sa'y kaunon. Ayaw na kubuti, kanusan di manimba. Ayaw na kubuti, asa na mulaan. Hatagi kong kagawasan. Hatagi kong independensya. Padesisyon ako sa akong kaugalingon. Ayaw kubuti kung sa'y isuot ako. Independence. Pamilya, mama na. Muna initabo. Diining manghod, gusto maglahi, gusto mag-ilusara, gusto ramasiya. Pero nasayod man, ano nga maginingan, nasayod man naman ang dugay. Di na busalir. Kaya maginahanglan doon na sa ginikanan. Kung tinuod yun. Kaya magkinaon sa unsa, isa may lahang sa Pedro, ginikanan. Bubalik na. Tungod kay, dili mahimo magpabilit na ni anak independence. Bumalik ta, makaampo ta, na kinahanglan madiay ta sa uban. Mao na interdependence. Ang pait lang, kung dili ta maka-abot nga ng interdependence, kay gusto na tang independence. Mao na yung sugilano nato, mao na yung sugilano din ikan sa dependence, independence, ngadto sa interdependence. Kay tinuod, di kita makapuyo kung mag-inusara ka. Di ta mabuhi kung wa tay pati sa uban. Kung di ta manginahanglan sa tama sa uban. Di ta mabuhi ni anak. Kaya ang tinuod nga kalipay sa tao, ang tinuod nga pagkabatong tao meaning sa ato kinabuhi, kanang manginahanglan ka sa uban, kanang pasudlo na ito ang ubang tao sa ato ang kinabuhi. Muna makabatong siya o makabatong tao meaning. Muna magbantay ko kanining, do it yourself, do it yourself. Nga tanan, kung mahimo lang, ako ray himo, ako ray trabaho, ani, kay kaya na ko. Kung mahimo lang, di ko makahasol ninyo. Kung mahimo lang, di mo makasulod sa itong kinabuhi, ka mag-inusara na ko. Inasayo ka na ang kalipay sa tao na naman kinahanglan siya laging tao. Sumala sa kanta, people who need people are the luckiest people in the world. Ang tao na nakinahanglan o laing tao ang pinakaswerte na tao sa kalibutan. Kay gihimo kita na kinahanglan mukunik. Gihimo kita na ang ubang tao pasudlo sa nato sa atong kinabuhi. Mga isong palayo kita sa Diyos. Na sa daghang higayon, sa mga higayon na kita nawala, ibalik kita niya sa nahandan nato na pagkutang. Sa panahon na nasaak kita, tuntulan kita sa Ginoo sa husto kadalan pabalik nato kaniya. Kay mao kini ang iyang tuyo o tumong kanato na makaampit kita sa kinabuhi dayon. Makasala kita, pero dili mo ikatapusan ng ulong. Tungod kay kanunay mo patigbabaw ang iyang kaluoy, mo patigbabaw ang iyang makasayuan sa sala. Sama sa nitabo, dinhi sa duha ka anak. Karon, balik ka sa pangutana. Kinsa man ang mas musikan sa duha? Ang manggod nagapusik-pusik sa kwarta? O ang amahan nagapasulati
sa iyahang gugma o pasaylo. Kaya kung kita pa lang siguro ang amaha may unta na sigihuda ka din na. Kung mali mong ikawaldas-waldas sa iyong bahin, bumalik ka, bahala ka sa mga kinabuhi. Pero dili ito na ang mula-mula sa Diyos. Sa katapusan, mudaog yun ang kaluoy, mudaog ang pasaylo. Pamayoon nato sa Ginoo, Ginoo, mupatigbabaw ita ang imong kaluoy, pasaylo kanamo. Dili ang imo ang justisya o pagsilot sa amo ang mga salat.